Anda mo pirma og waiver si kaning Negros Oriental Governor Pride Henry Teves aron mabuksan sa kagamhanan ang iyang mga bank accounts. Lakip sa mabuksan ang iyang mga logs diin anaa natala ang tanan niya mga tawag ug text messages gamit ang iyang cellular phone. Andam niya kining buhaton aron lang malimpyuhan ang iyang pangalan ug pagkalambigit sa unsa may mga ilegal nga kalihukan nga giduhig karon kaniya. Ang detalye sa live report ni Fem Marie Dumabok. Fem? Yes, Lan, May Cecil, si former Negros Oriental Governor Pride Henry Teves ang nakigalayo na sa iyang abogado aron sa pag-andam sa mga gikinalang dokumento nga iyang pirmahan alang sa waiver aron ang ahensya sa gobyerno sama si DOJ makahimo og pagsusi sa tanan niyang mga transaksyon. Himuon kini ni Pride Henry aron mapamatud-an nga wa siya kalabutan sa Digamo case o Pamplona massacre ug sa mga nakuhang kontrabando sud sa compound sa HDJ Agriventure Corporation sa Barangay Caranoche, lungsod sa Santa Catalina. Matod ni Pride, nihimo sab siya sa iyang kaugalingong investigasyon kung nganong naabot sa compound sa HDJ Tulong ang van nga dunay kontrabando, minilyon nga kwarta ug mga armas. Gingon nga iya kini sa igsuon nga si Kongresista Arnie nga gikan dito sa usa ka resort. Inon iya nang gipaabot nga malambigit ang iyang ngalan sa Digamo case, ilabi na kung ingnon nga politika ang hinungdan. I expected that I will also be implicated because I was the opponent. Di ba sinabi political ang nature? So, direct ako na yan. So, sinabi na lang ng lawyers ko na expect that because you were the opponent. I don't want too long to answer for that van because dinala nila doon, iniwan nila, then pagbukas, may kontrabando, then papasagutin lang ang tulong. Kaya tumulong rin ako, sinabi ko, I will investigate myself. Suma pa, andam siya makigalayon og mopaubos sa investigasyon sa DOJ kung gikinahanglan o nga wa siya planong mubiya sa ilang lugar o mutago. Iyang gibutyag nga wa siya record nga mipasakit sa uban, ilabi na nga malambigit sa terorismo. Kay siya mismo na biktima sa bombing incident nitong tuig 2007 atol sa pagpamumba sa Philippine Congress. Iyang gipakita sa GMA-RTV Balitang Bisdak ang mga uwat nga iyang naangkon isip resulta sa pagpamumba. Kahit na isang kaso na nanampal ako ng tao o ng urot, o kahit isang salita, especially after the bombing, kahit isang salita ko na nakasakit ng ibang tao, hindi ko yan ginagawa. Diba? Terrorism, bombs. I was a victim of terrorism. Look, every day I see it and I feel it. Samtang giklaro ni Pride Henry nga dili niya personal chief security personnel si Nigel Electona. Ang usa sa tulo ka mga nasikop sa unang adlaw sa pagpatuman sa search warrant sa HDJ compound. Si Electona, matud pa, usa ka kanhi pulis, maoy pangulo sa security agency nga ilang gikuha nga mobantay sa tibuok compound. Gani, gipahinumduman pa sa korporasyon ang security agency ni Electona nga iparenew ang ilang juridical license nga na-expire na o nga kinahanglang marenew kini sud ning bulana, Marso. Kundi, manggita sila og laing security agency. Sa pangutana, kalabot sa gingong nakuhang mga ebidensya kay Electona sama sa mga hulagway sa Digamo family, hulagway sa gate sa balay sa Digamo, mapa o uban pa. He will have to answer for that. Then he will have to answer for that. Definitely. He's not in any way connected to Tulong. He's connected is we pay him to give us security to secure the compound. Samtang nanawagan si Pride Henry sa igsuon nga si Kongresista Arnie nga muuli na og mosalig sa saad ni Pangulong Bongbong Marcos nga i-secure siya. Gabi ilang kuno niya na istorya si Congressman Arnie uban sa duha pa nila ka mga igsuon ug ilang mga ginikanan. All my brothers are here, even my parents, that he should come home. You asked him? We all ask him. You requested him? Even yes, last night, I think my mother and my father have been asking him to come home. Samtanglan sa ikapat nga adlaw nga pagpadayon sa pagpatuman sa search warrant dito sa HDJ Tulong sa lungsod sa Santa Catalina. Aduna pay dugang mga kontrabando ang nasakmit. Sama na lang kagabi nga aduna sa nasakmit nga usa ka rifle with sniper scope ang nasakmit. Lakip na ang tulo ka mga plastic magazines ug mabot sa kapin usa ka libo nga mga bala. Ana usab ang 42 ka mga fired cartridge for caliber 9mm.
usa sa mga fired cartridge for caliber 5.56 mm, usa ka rifle bag ug usa ka travel bag. Ug mao kanay latest dinhi sa Negros Oriental.